Kahimtang sa panahon ng latest news. Diya sa linya nga itong pag-asa Mactan, pinagi ni Sir Joseph Merlas. Sir Joseph, may butang, sir. Maayong buntag usab, Sir Yel, ug sa tuwang mga sukintig paminaw, natong latest with the update para karong adlawng Domingo. Padayong giapuntang natong gi-monitor ang Tropical Storm Koto, may mao ni ang kanhing bagyong si Verbena nga naagawas sa atong Philippine Area of Responsibility around 385 kilometers. Amin ang kasadpan nga bahin sa Pag-asa Island, Kalayaan, Palawan. Yang trough extension mo'y nakaabot gihapon diha sa may Kalayaan Island, sinundan kaning lugar makasinati og mga pagulan-ulan dala sa trough o hinungaw sa maong bagyo. Hinay ni naglihok pa karon ug posibleng almost stationary sa mosunod na mga adlaw ug anam-anam ma-dissipate yung sugutan nga bagyo. O sa laing bahin diha sa may dagat Pasipiko, karon natay mga cloud clusters sa layo ug silangan nga bahin sa ato ang nasud. Ug base sa ato ang TC threat potential, posible ning mamahimong usa ka low pressure area ug adunay low to moderate chance nga mamahimong bagyo. So in the next and first week sa ato ang TC threat potential, karong adlaw up to December 4 is wala ra ni epekto ni nasigutan nga cloud clusters o possible LPA. Ug sa atong week 2 December 5 onwards, posible ning iyahang mga pagpanag-um is moving sa atuang landmass ug mong posibleng makahatag og mga pag-ulan-ulan starting by December 5 ug sa mosunod na mga adlaw. In terms sa details metod ani, ubos pa to ang utas pa to ang tsansa aning uncertainty o posible pang mautro maong continuous monitoring gyapon ta aning isgutan nga possible na low pressure area nga adunay low to moderate chance nga mamahimong bagyo pagkakaron. Sa bahin usab kining shoreline o panag-abot sa bugnaw og init nga masa sa hangin mo'y nakapekto sa silangan nga bahin sa Northern Luzon ug ang amihan o northeast monsoon mo'y nakapekto apan diha lamang sa tumong bahin sa Northern Luzon area. Maong sud sa 24 oras of at least in the next 5 days tungod aning wala tay weather system, major weather system nga nakapekto nato ang tibok Visayas sa kitang probinsya sa Sugbo. Padayong makasinati aning after weather condition ay kasalangan gayon init nga tempo ug nagipoy tsansa aning mga patak-patak na mga pagulan, mga pagpanugdug ug kilat gabi na sa hapon o sa gabi man ining sayo sa buntag dala ni sa localized thunderstorms ingon man aning easterlies ug so far karong mga orasa wala nang tayo nakita na mga pagulan diri sa Central Visayas area. Maong karong adlaw ug puson mo din mga adlaw tungod kay kasi posible init nga tempo gyapon sa panahon nato mas nati dinato kalimtan magdala og payong panangga aning direktang init sa adlaw. Para sa kalimtan sa atong hangin ug kadagatan, wala tay gale warning nga giisa ang tibok Visayas. Aduna gyapon hinay ngadto sa kasarangan nga hangin nga gikan sa amin ang silangan ngadto na sa amihanan. Matong kadagatan adunay malinawon ngadto sa kasarangan nga mga pagbulod luwas sa pagdahi sa atoang kadagatan. Sa Cebu atong dagat mo hunas ni sa alas 12:34 sa udto nga nagimabon nga 0.3 meters ug motaob sa alas 7:37 unyang gabi nga nagilawmon nga 1.1 meters. Bago lang ni taob sa alas 2:22 sa buntag nga aduna gihapoy gilawmon nga 1.1 meters. Itong temperatura magasukod sa 26 ngadto na sa 32 degrees sentigrado. Watong haring adlaw ni subang sa alas 5:46 sa buntag, umusalok ni sa alas 5:20 unyang hapon. Ug mo tong latest diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Visayas do Este, si Joseph Merlas. Maayong buntag. Salamat kay Sir Joseph. Happy Sunday sa Pag-asa Mactan. Welcome sir. Happy Sunday usab sa tanan. Okay, good morning. Inyo ga dabati ang atong dagan sa kahimtang sa panahon ining adlaw ga Domingo. Pizza 30 bulan sa Nobyembre tuig 2025. Pinagi ni Sir Joseph Merlas ang atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan nga naghatod sa atong dagan sa kahimtang
sa panahon nining adlaw nga Domingo. Salamat kayo ni Sir Joseph Merlas og mayong buntag sa Pag-asa Mactan. Sa kabuntagon